ang atong gitubag sa Salmo Responsorio nagkanayon ta nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita nga dunay baksin. Maayong balita ba na? Di ba may ba ng balita nga nanay baksin? Oo, sagot tayo di maayo, kamaayo ana nga balita. Niya musangyaw mo ana. Di ay ang ipasangyaw ni Kristo nga dunay pagkaon nga kun atong kanon dili na ta mamatay. Kana mo iyang ipasangyaw nga dunay pagkaon nga dili na gyud ta mamatay. Ug unsa man ang pagkauna? Ang iyang unod. Nya duna na say ilimnon nga kun atong imnon din agid ta mamatay, din asa gid ta uhawon. Nya unsa man na? Ang iyang dugo. Kana mo isangyaw. Nya nagsangyaw mo na. No, sige mong pangasaba sa inyong anak kay di mo eskwela kay unsa lang niya ipalit og pagkaon ini ka dako na unsa imong ibuhi sa imong pamilya. Wa kay trabaho unya. Unsa mabuhi ra na nimo diag mangapgap ka ng kanal, munit ka ng basura. Posible sa doy buhi man gani nang gasigilag tungit. Buhi ng mga anak na. Di ba? Pero ang nindot gyud untang isangyaw kana gyud untang kaon og Ginoo aron nga siguro gyud ka nga di na mamatay. Kaon gyud Ginoo. Ya, sama nagsangyaw mo ani mga ginikanan sa inyong mga anak. Dong kao Ginoo dong. Day, kaon ta Ginoo aron di ta mamatay. Mao na inyong gibuhat. Uy, tubag oy. Matod pa ni Kristo, kung inyo kung kanon kamo magpabilin dinhi kanako ug ako magpuyo diha kaninyo. Parehara sa pagkaon gud. Si kagkaon og tamis, unsa may magpuyo nimo? Diabetes. Si kagkaon og tambok, ang magpuyo diha nimo unsa man? Kolesterol. Nya si kagkaon Ginoo, unsa may magpuyo diha nimo? Ang kabalaan sa kinabuhi. Holiness. Tingali na diabetes ka, pero holy. Tingali kolesterol ka, pero holy. Tingali wa kay kaon, pero holy. Tingali dato ka, unya holy. Tingali pobre ka, pero holy. Tingali wa kay balay, kay gilutos ka sama sa gihisgotan diri sa unang pagbasa. Gilutos sila sa Ananias, iyang mga kauban, pero they are holy. Balaan, maunay pinaka-importante karong panahona. Dili nang pagsigig ingon, stable na ko, kay na ako'y balay og yuta, na ako'y sakyanan, nindot kog trabaho, stable na ko. Pero pangutana, are you holy? Balaan ba ka? Ikaw mo karon ini, sige mo magsimba, balaan na mo, dili. Kusga. Di na ba mo tubagay? Kamo dia mga online parishioners, unsa man mo, balaan mo o dili? Sige lang kag trabaho diya, dagan kay kag kwarta, nakadunit pag yung kadiri simbahan, lipay kay mi. Pero ang problema, balaan. Ako, sige kog misa, unsa man, balaan. Unsaon pag ila nga balaan ang usa ka tawo, kamaong maminaw og mosunod sa Ginoo. Si Ananias ba diri sa unang pagbasa, nahibaw siya nga si Saulo muadtos Damasco aron panakpon sila. Nya pinaagi og pananawon or murag damgo, murag vision, giingnan siya sa Ginoo adtoa si Saulo.
Sunan ka, purti nilang tago, niya gisugo na hinoon siyang paadtuon dito at tubango na noon niyang tao nga way laing tumong ang pag-adto kay dakpon sila. Ingon siya, Lord, ngilngig biya kay ng tawhana. Kay bao biya ko ana siya, ayan na pagreklamo. Adto kay na ako'y plano para ana. Be kamo kuno be. Naitaw diha nga makakita lag Kristiyano patyon gyud niya. Nya ingno din kas Ginoo adto be. Istoryahin nga to. Saman, sugot mo, dili. Okay, ito ba? Ay, bisag dili lang ka nang mupatay. Kanang gasigig libak nimo. Kanang gasigig libak nimo, sigig daot. Ana, nawagi laing nakita nang imo ra gyud mga apan. Nya ingnon ka, sugoon ka. Adto, abi. Na istoryahin nga to. Saman mo, adto ka. Magdating sundang, magdating ali og pusil. Adto nga ni patyon ko ni buang-buang dako. Haron mo hilom ni siya. Ana siguro ka. Pero muadto ka aron makighigala, makigigsuon, lisodoy. Pero tanawa si Ananias nga balaan kayo. Diin ang Ginoo nagpuyo diha niya. Niingon dayon siyang Saulo pag-abot ito, igsuon kong Saulo. Nakigigsuon sa buangon kayong tao. Yang anong nakigigsuon siya kay gisugo sa Ginoo. Unsa man say sugo sa Ginoo nato? Nakadami sa ato ng girinyo. Ipakita ang ito bagoy. Di mo kamawana unsa na isultis pare? Ipakita nato ang panag-inig suonay. Sige ko na bilingian na imong tupad. Ingna igsuon. Ana? Igsuon ta ha. Igsuon ta. Sige ay napaningil sa utang ha. Igsuon ta. Igsuon man sa maningil pa kadiya. Igsuon na ta. Kuhaan na inyong koral ha kag lisod bigagi diha da. Ana, igsuon ko ta. Ikara sa igsuon nga imo lisod-lisoron imo igsuon. Siya buslutin na inyong koral kay murag di kaaging tubig diha da ari maglinaw sa among balay abot taga tuhod igsuon magkata niya bubuhat mo na sige tubag wa na liningi ay rata nabitay komentaryo daghan marong nagbutang og positive og negative nga comments aning atong 500 YOC. Nasay uban nga mga diamulin sa negative gasige criticize si gilantag celebrate pero wa gyud na nga usab na 500 years na lang ta wa lang gyapoy na nga usab ana ang mga pari sa una abusado kayo hangtod karon ang mga pari maapil sa kuan abusado lang gyapon ana ba sa una ang mga pari maghimog sexual abuses ngadto sa mga minors karon sexual abuses lang yapon 500 years ago ang mga pari sa una mangilog og yuta karon mamalit ta ang kanabang pulos criticism ba pero nasa imo ingon nga nindot kay ron kay sa una ang mga Filipinos dili ka maong mo evangelize karon bisag asa pang suukas kalibutan ang mga Pinoy mahimog yun nga tuburan sa dasig sa pagtuong Katoliko nahimo sa tang mga misyoneros daghan kayo ang mga pari na to karon dili pras mga pari sa una nga may kay mutuon sa Biblia mga pari karon wa na basa-basag Biblia wa na gani rosaryo magbisa mura na lagway klaro basta siguro lang kolekta nasi mingon ana napay mga presyo diha anang naang kuan mga sakramento murag 40 na gyung daghanang presyo murag tag naa sa merkado nasa mo ingon nga ang mga pari sad karon may nasad kaayo kay kamao naman siyang makighiusa sa mga laing tinuhuan magdungan naman lang sila duwa og tennis magduwag basketball sa lain nga mga pastors niya mag-inom pa sila usahay magdungan og adto sa KTV bar awa na masad karon KTV bar bisag kung sala itong makita pero para nako dili na tingali question og
Hain na ta karon. Unsa na itong naabot sa atong evangelization, maayo batang manabi karon, ga-memorize ba na natong Bible, na-memorize ba ng doktrina, or highly intelligent bang mga pare, hastang mga tao. Ang importante, balaan ba ta? Nagpuyo bang Ginoo diri nato? Kay parte lag mga sistema, porting mayuhan na to mga balaod, porting mayuhan na to. Pero ang pangutana, nagpuyo ba ka sa kinabuhi ni Kristo? Nagpuyo ba si Kristo diha nimo? O ikaw, nagpuyo ba kang Kristo? Usaragi pangutana, usaragi problema diha, kaon sa Ginoo. Kan Asia. Ano na siya? Pangutana na yung tupad ron. Ina, unsa rin putahin ni mo karo pamahaw. Ginoo o yawa? Ina ka na. Kanus aman ta makakaon sa Ginoo nga pamugos man gini niya. Usa ra gyud requirement ni Kristo, tuo mo nako. Mao jud nay unang requirement, tuo mo nako nga ako pagkaon. Pagtuo. Kaning atong ihungit dinhi, motuo mo nga Ginoo na. Motuo mo? Congratulations. Anya inigkaon na ron nimo ana. Niagi mo na sa imong baba. Nituo ka nga ang imong baba giagian na Ginoo. Motuo dili. Unya manglibak pa ng baba. Agi-agian mo na Ginoo. Magyaw-yaw pa ng baba. Ingon ka, ikaw gani pa din nga nagwali, nangasaba na magika dito sa Kristiya. Mao lagi na ikuwang nato. Mao na ikuwang nato. Kaya dita ka mo respeto sa giagias Ginoo. Naaga ni Holy Land ka ng gilakaw-lakawan sa Ginoo. Kuralon manggani, kay Holy Land na siya. Naamang gani mga monasteryo nga naagin ng kural diha, kaya di ka kasud dito sa katugyong gilingkuran sa mga mungha o mga munghi, di ka kasud kay dili ka kauban nila, kay balaan kay tong lugar kani ganing altar nga niadinhi nato gihalad ang Ginoo, mubaw magaitas altar. Unsa na kanang imong baba giagias Ginoo? Unsa na kanang imong kamot nga nagkupot sa Ginoo? Di ba? Kuwang taan ng pagtuo ha. Kana bang pagtuo nga buhi ba? Hasta ako kuwang ko ana. Ay mo pag-ingon nga kamura. Hasta ako kuwang sa ko. So kada adlaw, i-renew na nato. Nga mutuo ta. Ginoo mo na una. Ikaduha, mudawat tas mga sakramento nga iyang gihatag. Sakramento ba? Unsa man ang sakrament, matod pa sa amo dito sa seminaryo, ambot may pagkabuguon masagkog, sakto ba ni akong nahinumduman, ang sakramento kuno, mao kuno ang konkreto nga makita sa dili makita nga Dios. Ang sakramento ba mo'y konkreto nga makita sa dili makita nga Dios. Muna kining 7 sacraments dinhi pulos na makita, igbunyag makita nimo, pero ang di nimo makita diha ang Espiritu Santo nga misud pagbunyag kana inig kasal ana mahimong usa. Ang makita nimo ang katong bilo og ang cord o ang ilang pagkinuptanes kamot, pero ang grasyas Ginoong ni bugkos nila nga murag sila na usa na kalawas, di na makita. Pero tungod anang sakramento makita. Karon kinsa may makita sa dili makita nga Dios. Kanang imong tupad sakramento nas Ginoo. Mo na ningos Kristo mo ingon kanako nga nahigugma kanako nga dili nimo makita, unya magsikag dumot sa imong isigkatawo nga makita nimo, bakakon ka. Sakrament ba? The concrete image of an invisible God. Sige kano, ingna ko na ang imong tupad. Ikaw ang akong Ginoo. Sige. Kamo mga asawa, ingna na imong bana, you are my Lord. Drug lord na imong bana, you are my Lord.
Ya, moingon sa dang imong moingon sa imong bana, you are also my Lord. O di sa to pa, igingon nimong you are my Lord, musunod ka sa iyang gusto. Nya moingon sa kasi imong mga anak, you are my Lord. Nya moingon sa ko sa sakristan, I am your Lord. Nya kinsa maron nato ani ang mga impierno. Ako nga siyempre. Nya mosugot ko kamo malangit niya ako maimpierno. Ang higa ninyo no. Balag maimpierno mong tanan oy ako mangitkamot ko ato kog langit. Aw na isig lang tag paningkamotay. Tuo lagi. Pagtuo gyud. Nya look for the presence of God. Ang mga Hudiyo kay wa man motuo nga si Kristo mao ang Ginoo nga nagpakatao, gipatay nila. Si San Pablo nga mituo na nga si Kristo mao ang Dios nga natao, pagkakita gid niya nga naayo ng iyang mata, niingon dayon, nisangyaw din siya ngadto sa tibok Damascus nga si Kristo mao ang tinuod nga pinadala sa Dios. The sacrament of an invisible God is Jesus. Nya ang church, ang simbahan, mausad ang sacrament karon sa Kristo nga misaka na ngadto sa langit. Nya ang member sa simbahan mao ang mga buhi nga lawas ni Kristo. Kanindot ana, nigtan-aw nimo sa imong anak nga tapulan kaayo, ingka kana tapulan na pero sakramento nas Ginoo. Di juga kaakog kusi no. Unsaon man lang nimo? Porti mang tapulan na, unsaon ra man ani mo? Higugmaon ang tapulan kay sakramento nas Ginoo. Tapulan din ang Ginoo pa daw. Dili kana siya ba sakramento nas Ginoo. Nya unsa may invitasyon sa Ginoo karon nimo nga tapulan man kay nang iyang image diha sa imong anak. Ang iyang invitasyon nag-ingon siya nga alagari ang mga gigutom. Okay kanang tapulan mo man ay dali kay gutomon. Alagari ang giuhaw. Kaya di man na mo sa gubog tubig. Imo sa nang alagaran og tubig. Di ba ningon man siya? Giuhaw ako, imo kong gipainom. Gigutom ko, imo kong gipakaon. Di ba? Sakto. Kana di ang tapulan, mao day na siya imong opportunity nga ma-exercise nimo ang mga sugo ni Kristo nga makapalangit. Gigutom ako, hubo ako. Hubo mo gina madugay kay wa naman ay sinina. Imo ginang palitan, imong utaon, imong labhan. Anya madugay wa man ginay balay kay tapulan man sa wa koy balay gipadayon ko sa inyong balay. Di porting daghan ng tapulan sa inyong balay imong gipadayon. Nya masakit man gina madugay nang yang kabuang di hapit matog siging computer masakit gina ayaw na pagyaw-yaw ingos Kristo nagmasakiton ko imo kong gialimahan. O niya kay tapulan man na mangawat man gina mapriso man gina ingon ni Kristo nabilanggo ko og imo kong duaw. O niya kay madugay ana magbinuang mapatay man gina sa atong works of mercy gipun-an nato bury the dead. Ilubong gina nimo. Naglagot ang mga Hudiyo sa dihang niingon si Kristo ako anak sa Dios. Nisamot gyud sila kalagot ug mao ni usas mga hinungdan nga ila gid siyang gipatay karong gasigi na siya ingon ang mukaon sa akong unod di gyud mamatay. Mo to ilang gipatay si Jesus pagpruiba nga namakak siya. Unsaon man nimo ana pagtuo nga siyang nag-ingon nga mukaon sa kong unod di mamatay nga siya gani nga mo'y tag-iyas unod namatay man gani. Mautong sa gabitay na siya sa cross, gisigihan siya ingon atong mga leader sa Hudiyo, apil ng mga pari. Nagsigingon, sige, kanaog diha sa cross, kay mutuo minimo. Basta manaog ka diha. Pilit na gunang imong duha ka kamot o duha ka tiil. Suway kanaog, di man ka kamamatay, naog diha. Ana. Niya kamo, mutuo mo, nga ang mukaon ni Kristo di mamatay. Mutuo dili. Nya di na mo mamatay. Ikaw no, ing nakaroon na imong tupad ina imong paminaw din adjud ka mamatay. Anawa di ba mo yung simbako mamatay na ginona. Oy nangamatay Bishop Chopilo Kamomot patay man gani. Mother Teresa nga pertig itong buotana patay gyapon.
Sintiyampol disikan, patay gyapon, kining nagwali, hapit na. Labaw na ning nanimba. Mga matay tayo. O na, gakinahanglan taog, laom nga pagsabot, unsa man ning kinabuhi, og unsa man sad ning kamatayon, nga gihisgutan ni Kristo. Mao na ang yunoko, nagbasa siya, wa siya kasabot, nagkinahanglan siya og laing tao nga mo pasabot, kadtong gigamit sa amahan. Mao na ningon si Jesus, kung maminaw mo sa amahan o sa iyang pagtudlo, muari gyud mo nako. Pero di gay mo maminaw niya, di gyud mo muari nako. Sabot, di gyud ta mutuo sa gisulti ni Kristo kung di sad ta maminaw sa amahan. Nya kinsa may gamiton sa amahan pagtudlo nato? Daghan, bisag unsa lay instrumento iyang gamiton, siya ra say magbuot. Gisayonan ganing yunoko, gadagan siya, ni ay taong gadagan nga wa siya kailang. Wagi siya kay bawog, mangingilad ba to? Iyang gipalingkod sa iyang tupad. Kamo, magdagan ang inyong sakyanan diasdan, nga naalay mo kalit og dagan, paduol sa inyong sakyanan, inyong pasudlon. Yawa ka kaila. Lagi, pasudlon, dili, nya patuparon pag yung lingkod. Ha? Nya ikaw rang usa gadagan? Usaban. Mao nang hangtod karon wala gyapon ta makaton. Kaya ang amahan mo gamit mo na siya. Ang Dios ba mo gamit ng mga instrumento. Kay matud pa ni Kristo, di ni magpasabot ha nga tudluan mo sa amahan, nakakita na mo sa amahan. No, di mo kakita. Pero mo gamit ang amahan og mga taong motudlo ninyo. Si Moises gigamit sa amahan pagtudlo sa mga Israelita. Pero tungod kay si Moises instrumento raman, unya nakuan man muramag na-attach man kaayo ang mga Israelita, ang mga Hudiyo didto sa gitudlo ni Moises, wa na sa noon sila naminaw ni Jesus nga mao ang katumanan sa gisulti ni Moises ug sa mga propeta. Kay didto ra man sad sila nakafocus. Mao si Felipe pagkakat-on na si yunoko, pag humagbunyag, giwagtang dayon ni sa Ginoo si Felipe. Wa na siya mo sunod ngadto gyud sa balay sa yunoko. Ngano man tagaag higayon ang yunoko nga sa iya na sang effort moduol siya ngadto ni Hesus ang katumanan. Napras ninyo. Kamo nakakat-on mo sa pagtulun-as Ginoo no. Nidool na moron dinhi. No. Di man mo musanong. Mo lagi nakat-on na mo sa pagtulun-as Ginoo ning dool na moron dinhi ni Hesus. Nakaron kay nidool na mo ni Hesus, nidool na ta ni Hesus, apil na sad ko. Kita na sad maoy gamiton sa amahan pag-adto sa mga tao nga wap amo dool ni Hesus. Kinsa man una kana mga adik nga drug addict ato na muduol sa drug lord, di man na ni Jesus nga Lord of Lords, King of Kings, ato na drug lord nya kamo muduol mo sa mga addict. Ha? Di mo muduol? Wa pa mo muduol ni Jesus. Pasabot ana kaning inyong pag-anhi dinhi, dili si Jesus inyong gipangita. Ang inyong gipangita ang inyong panginahanglan. Kay kasagaran gud nato muduol tas Ginoo tungod sa atong panginahanglan. Di ta muduol sa Ginoo tungod kay magpatudlo ta unsaon nato pagtubag ang panginahanglan sa uban. Ang ato ra yung panginahanglan. Di na mao pabiyaan man gani ni Jesus ang imong amahan, inahan, anak, balay, imong trabaho, nya ang imo na nung panginahanglan ang imong sigag pangayo, sayop na mo na kamong tanan nga nanimbaron, unya ang imong gipangayo sa Ginoo, ang imong panginahanglan, wa ka makatumong sa sakto nga pagsimba. Pangayo aron, Lord, unsa may imong gikinahanglan nga mao'y imong ipabuhat nako. Every time it takes nako karon, mipalit siya sa atong prudence and healing. Katubang para sa pista ba niya? Karon pa man ako nabasa.
ako noon, hilak naman ko din pero din alam ko muhilak sa daning iyang gisulti. Usa siya ka buta nga nakat-on pagmasahi na member na siya ni mga masahista na agak-agakon baka na agak-agakon niya sa sige niyang paminaw sa akong mga wallet diha sa cellphone kay na maroy kanito mga cellphone pwede naman na magamit sa mga buta, makadungog naman na sila niya maka-text pog balik ni text siya nako nga sa sige niyang paminaw natandog kayo siya og nadasig nga nagtigom siya hinay-hinay sa iyang mga kita sa pamasahe aron makapalit siya og usa ka slot sa atong Prudence and Healing ug napadala niya atong mga pizza 15. Kamo sakto magimos pananaw kani mga daot ng gitaron ani ning palit mo sa ato niya karon ko no nagtigom na pod siya hinay-hinay para makapalit na sad kuno siya sa kanang kay dugay pa maning mahuman kaning hope and opportunity na tag 2,000 mopalit na sad kuno siya ana nagtigom na sad kuno siya karon niya ingon ni siya pader tabangi lang kog ampo pader ha sa akong papa kay naa siya ay cancer nang kana wa siya magtigom og kwarta para na cancer niyang papa nagtigom sa tingin to siya nagtigom siya para dinhi nga way cancer nga naman ako nagtuo ko nga gisugo siya sa Ginoo pagbuhat niini dili babag ang ato mga panginahanglan sama ato kung ingon nimo ni donate pud nato dinhi nga ang iyang anak duha ka buok pulos gyud na ay depekto ang iyang unang giatubang ang butanganan o kidney transplant ang iyang maguwang anak niya pag humanyag donate dire iya na sang nahibawan nga stage 4 cancer man siguro to ang iyang sunod na sad nga anak pulos babae mga buutan kay tanan kamo ka ni nana nya mo donate lang yapon gisugo sa Ginoo mo na kita og maminaw tas Ginoo malimot tas ato mga problema malimot di na jud ka magunahon sa imong problema mo na lay imong mamatngunan nga nasulbad na diay ang imong problema nga naman kung magtuma na ta sa sugo sa Ginoo ang ato sa mga problema nga atong makapabugat nato iya sadang sulbaron sa niya sa una bitaw problema kay kos kwarta sa una ba karon wa na sa una nya unsay akong gibuhat wa ko magsigig babinaw sa akong problema sa kwarta sige kog alagad sa katilingban sukad si Kanyel College ko bisag magsudaan lang kog luyag asin pero sige jud kog alagad sa katilingban eskwelahan simbahan ana Legion of Mary na paralyzed na to akong papa paralyzed na niya akong maguwang kanis Pedro sige lang yapo kong alagad sa simbahan wa ko'y kwarta tuktukon nga ni kong mama wa natay bugas dong wa natay malungag igsayos buntag ba na pangutang sa ditong daysiling ma insa napamantay dakong utang dito mauwaw man kong utang ako na sa imo bangon daysiling pautang ata daysiling sa ay okay ra kayo siya nooy pero gakagot na itong ipon kadugar pa nimong mabayad niya okay ra karon daysiling buhi pa way siguro mauna pa kog kamatay aning daysiling buutan kayo muhatag gyud nya sige jud kog alagad nya unsa may nahitabo nasulbad sad ang akong problema financial hasta emosyonal kasakit anang magtan-aw kas imong duha ka membros pamilya papa paginako maguwang nako pulos gini nako sila suod kanang ni mama og ni papa mas paborito nako sa papa kay di man gid to manglatos di mga saba di gyud wa gyud mama hapit kaduha man ko latusos usa ka adlaw kaming duha kani akong maguwang maglumba mi ani gluhod nga na sa altar kinsay makailog ngadto dapit bungbong kay ighapdos og tuwa ka dool bungbong ina iskina ba ighapos makahit mas bungbong di kay ka maigo
Pero mabutang gani ka diri sa front kaning atubangan, masipyat na ba ato na ka makakabyon dito. Hurot yung kagkaigo sa bisag asa lang ka maigo. Mautos mama, papa di mang latos di. Adto jud kong papa, so si papa manoy na paralyze. Sa ako sa mga igsoon kani sa akong maguwang mo'y barkada kay nako. Nya buutan man ni kayo, mas buutan pa man ni nako. Mao pag na paralyze, may pag ako di la sa tingin maing ako sa paralyze tingali. Kinsa naman lang sa mo misa og ako na paralyze. So yan nawa ang akong kanabitang kaguol. Sige kong hilak, pero mawa ra akong kaguol ba? Adto na ko simbahan, adto ko choir, Legion of Mary, adto ko sa BBS, adto ko sa mga ipangsugo sa pari nako nga tualang ko pirmi dito sa mga kapilya, adto sa mga bukid. Nawa, saksige na kong alagad. Tabang sa kos mga nanginhanglan katong mga way mga bugas og nakoy daghan-daghang bugas hatag sa kong adto, pero diri sa amo ko wa sa koy hapit bugas. Wa magani ko'y lamisa, wa magani ko'y TV, way refrigerator. Pero doon ay usahay, makahatag kong kwarta para idatan niya siyang refrigerator. Kami, wa may refrigerator. Ato ganing wapa ko'y sakyanan. Pare na ko ba, wa ko'y sakyanan. Katurang, sige na kong pa-drive ng Edgar sa motor, itong habal-habal driver na si Edgar. O naay akong mga kaila nga na short na abangan sa iyang, kaning bayron nun sa iyang sakyanan. Ako sang gitagaan. Ang resulta hinon, gauwan to kusog-kusog, giagian pa ko, piksan pa ko. Gasakay ko tricycle, naku, mo man to akong gitabangan, napiksa naman noong ko, may pagwa to na ko tabangi, di na to ka-drive. Pero wa man sa to siya kailan ako. Ngay, diya man ko tricycle, kailan ko siya sakyanan. Ang ka na mga inana ba? Ngano ako mning gisgutan? Kay kung suguon tas Ginoo, gusto niya, unaho na to pagtuman ang iyang sugo, o kalimta nato ang atong panginahanglan. Ingkaw niya pa din, ma-irresponsable ta na. That is the most responsible way of handling your responsibilities. Kaya kung ang Ginoo na gani mo take charge sa atong mga panginahanglan, wala ka nang hahanapin pa. He will solve it perfectly. Mo to pag ingos ginobsod seminaryo, absod ay kong seminaryo, giyon sa man pagsolbad ni sa Ginoo akong problema sa mga paralyzed. Patay des papa. Human na. Ang sunod ani kanina sa niya. Pero dugay patingali. Oy siguro mauna pa ko. Pero usay anaon ta pagsolbad sa Ginoo. Unta kahibaw unsaon niya. Goal ko to. Yes. Hila ko. Yes. Pero pag human, maotoy nakapahimo na akong pari. Kaya sige patog kasakit sa papa niya, wag yun mamatay, niya sige yung kasakit. Basig dili ko makasustinir sa seminaryo, mugawas rasad ko, kay aron mo trabaho balik. Karon wa man ko mugawas, adi na kinahanglang mo trabaho, dupa-dupa na lang kong maayo. O na ingos Kristo nga dili na gyud mo uhawon, din agyud mo gutomon, basta ako'y inyong kanon. Pasabot, ako'y ibutang sa inyong hunahuna, ako'y ibutang sa inyong kasing-kasing. Dili ng mga butang sa kalibutan. Kaya kung kanay inyong ibutang, uhawon ragyapon mo, gutomon ragyapon mo. You cannot feel the kanang gitawag na to bag total satisfaction. Only God can give us total satisfaction. Nga bisan paganig absent na ang tanang kalibutanon nga mga butang, you are still satisfied. Ingon ana ang Ginoo. Kay lagi, kung ang Ginoo na ana nato, wala ka nang hahanapin pa. Di ba? The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. Kanindot ana nga mga declaration sa ato mga balaang mga tao, ambot lang mosunod baka mo ana.